Cebu City, Leon Kilat Street, Abril this year 2022. Karon, bago ra mga ang Easter Sunday gikan sa Holy Week, Good Friday. Usa may ka kuan Brad, kuan kining. Usa imong kaluwasan nga gitanyag? Awasan niya gi. Iatagan yung magkaluwasan. Kisingon. Si Pope Francis, bata-bata ng Ginoo. Asa may mohukom? Santo Papa, Dios. Santo Papa na. Dili ba ang kinsa may mohukom? Santo Papa, Dios tubag. Santo Papa kay Asa mabasa sa Biblia? sumala sa Biblia, bisan ang anghel inyong pagahukman. Wa ka mo tubag. Likoy ang imong kuan painaw. Sa Salmo 7:11, Adioterium meum ad Domine, qui salvot picet rectus. Sorry, gabi ra mo sa tagak. Tagak wa ka na gyud. Karon pangutana. Ang Dios ay matarong nga maghukom. Mudawat na mas Biblia. Sa laing bahin ang Dios maghukom. Uyo naman dai ka. Sa laing bahin, si Pope Francis mukom sa mga anghel. Asa may labas sa Dios o dili Dios? Hindi, maumay sa... Di ba asa may labas yung kuan sa Biblia? Dios o dili Dios? Pareho ra, kay maumay sabot. Binuang mo raw. Di ba? Sa laing bahin, sakto ang Salmo 7:11. Sa may gisulti diya. Awa ka kadungog bahayag nga ang hukom ang Ginoo. Di kahukom. Yung kanina, Si Pope Francis yung hukom. asa mabasa nga ang mga ulay Ginoo malangit. Si Pope Francis kahukom. Unsay dokumento mo video nga nitabi sa Pope Francis? Ebidensya. Na newspaper na. Dili ebidensya. Newspaper. Kabaga Archer layta ni. I-search diha sa imuha. Dili. Facebook. I-search sa imuha. Ang pangutana na ba kay video ni Pope Francis? Kubag. Asa may video nimo? I-search diha sa imuha Facebook. Usa sa panahon sa pangutana, mungita ka. O lagi. I-search sa imuha Facebook. Ano, ngaw din ito bag i-search? Wa kag hibaw. Ang way mga Ginoo maluwag. Di kay luwag. Kamao din mo binisay sa Pope Francis? In English. Nya. Karon, Pero pananglit ang Ginoo po di magani ka mao ginisaya. Unya, Ginisaya man. si Pope Francis unsa may language native dialect niya? Diba ka wa? Niya karon, Italian word. Anong ingong mga binisaya in English? Di mo siya kamao mo in English. Matag binulungan. Asa man ang Sa Gratian pa ka, bisag duha pa ka sa England, ang ilang equivalent ng mga words, di ana duha. Gawas lang mga pulong nga wa diri duha. Walgi ang pangutana nako nimo. Kanang gi-quote nimo nga si Pope Francis ang mga atheist maluwas. Unsa may iyang gigamit? Iyang pinulungan native dialect. Di ba? Sakto na di. In English man sa kuan, newspaper. Kamao din mo in English si Pope Francis. Bansay. Tamo sa mga. Di na ko mo in English eh. Bansay. Naka mga eh. Kay wa ka Dito sa lite, translate yun. Ako nakatungog man kung Asa video nimo? sa Asa kuan video? sa video nga Nakay video nga. Naging English siya. Sa video nga. Di sa tinahon. Panaghap mo na mo ha? Panaghap mo. Hawid mo ka. Sa to pa, sa laing punto, ni gamit mo ka ni Pope Francis. Mutuo na ka ni Pope Francis nga. Ili sa bulaton sa Diyos. Ili sa bulaton sa Diyos. O yun na ka nga Santo Papa siya sa Katoliko. Papa, Santo ba? Katoliko na ka. siya ang muhukom bisag Dios hukman Di ba? Katoliko na ka, di ba? Ha? Katoliko ka, di? Dili, Ah. universalist. Nganong nitahod man ka ni Pope Francis? Asa Papa nga, dilim ka Katoliko. Di lang day na tahuron nga ang abi nimo, ang gahom ni Pope Francis dako kayo. Ang Dinggikan. lang din ha. Diin gikan gahom ni Pope Francis. Mga tao. Ha? Wa kay kalibutan ka kay alamag day. Tulong sa tao, Paita naman. tulong sa Dios, sumala. Wa kay alamag. The people is the voice of God. Sayop na ang the voice of the people. Tanan gyud in tao day, the voice of the people dilay. Tanan? Di man nakutluan nimo imong the voice of the people, the voice of God. Sundog-sundog mo nimo ha. Sa to pa di apil ang Pilipinas mga tao. Dito naman ang panahon na. Muna nakasipyat mo na. Ngano nga. Karon, ang imong gipahayag nga
ihawid ka si Pope Francis ningon nga luwas sa mga itis. Oh. Unsa man klases kaluwasan? Sa kalag? Di kay kalag tanan. Tubag ka, kalag dili. Why, tanan. Unsa man kitanan tubag ka na? Abay maluwas nga dili. Unsa kaluwasan malangit? Lagman o dili. Malangit dili. Langit yun. Ama dali langit. Aw. Siya man isu. Oh, dili mo tanaw. Kay langit to ah. Ana. Ah, karon, ay naaway langit. Anya, nay mga itis sa langit. Na. Abi akin sa ngalan. Ang itis Oh, langit. oh. Kristo rin naman na unsa mo Ginoo mo na. Itis mo to. Basta lang tanawa. Ah, Kristo. Not responsive ang imong tubag. Ang Dios way Ah, way klaro. buko. Ay klaro na. Wa na. Presente ko ka. Kristo itis yo. Way unod, way bukog. Pila imong answer? Di mo na ba oh. Danag ni mo mga pangatarungan, danag na. Brad Matas, Brad Wilkie Bunis. Milvin Matas, eh. Akong answer ha. Aw akong Oh, pangutana. sige. Ikaw nga na boy ano? Way unod plus way bukog. Pila answer? Di ka nakabasa na. Dili ba, di ka nakabasa. Karam nga naama sa Biblia. Kristo. Matod ba na sa Biblia? Asa mabasa sa Biblia? Answer eh. Ah, Answer. Ug di ka mo answer di. ikaw mo iwa ka tubag. Wa ka katubag. Akong pangutana. Ah, sige. Way unod ingon sa Kristo ha. Ang espiritu way unod, way bukog. Oh, nya. Way Tubag, unod, tubag. Way unod plus way bukog. Pila answer? Ah, tayo tubag. Na kanay mo gikutlo, ngato pa nimo kanina. Sa pili answer unsa? Pila answer? Sa pili answer unsa man puto na ha. Mula Way addition mo unod, na. way unod plus way bukog. Pila answer? Espiritu lagi. Way unod way bukog. Espiritu. Lucas, may no sa Lucas 24. Lucas 23:39. Lucas 24:39. Ang espiritu way lawas o bukog. Akong buwan pang tubag ah. Sa man? Magkulait lang ta ba? Dili ba klaruhan mo ha? Wa kay klaro baruganan. Ingon sa Kristo, way unod plus way. Asa ba sa ingon sa Kristo? Biblia. Asa na ba yung Biblia? Kaya na sa Biblia, asa na kita? Mo na nang responsable. Asa. Ah, namakak ka. Nagtumutumpo ka. Yay Biblia. Raw. Ta. Yay Biblia. Espiritu. Yay Biblia raw. Da. Biblia. Da. Biblia basa. Maayon balita Oh. Biblia. Be, kumao ba ka? Oh. Basa Biblia. Naingon na sa Biblia. Ewa kay Biblia baka ko ni ka. Sa Marcos. Pabi asa bita. Lagi da. Asa ina wala mo nakita ka ni. Oh. Ade ikaw may nikutlo ako pabasahon. Way unod. Anya? Way bukog. Anya? Ang akong pangutana simple. Way bukog plus way unod. Pilay answer. Nga sana mga tanah. Oh, Walay bukog. Arithmetic Walay naman na. unod. Ha? Sa pagpintan mo di mo na makita, absolute invisible na. Baga gusto. Absolute invisible na. Way unod. Kung sa mga Plus way bukog. Pilay answer. absolute invisible na. Di na maihap nimo. Nga equal zero. Dili nimo maihaw. Di na mo maihap. Zero ginoo. Dili nimo maihap. Kanang espiritu maihap nimo na. Zero diyo. Ah, tanawara. Ang espiritu maihap nimo. May ihap. Ah, nayabag mo. Kapila istorya. Ah, tanawara. Yung pangutan, nonsense mo pangutan na. Sino ka nga? Wala bukog. Espiritu Rizal. Espiritu Bino. Nakita nimo? Nakita nimo? Espiritu na tanan. Ah, Bisa pila ka milyon imo. Way sigurado imo kalagoy. Way sigurado. Istorya hayram na. Espiritu ni Elizabeth. Queen Elizabeth. Irog dito. Espiritu ni Putin. Nayabag na, nonsense ang Ano mo nonsense nga, reality yun na. Reality, legal. Bago na nimo. Karon. Espiritu ani. Kang walay Ginoo sumala sa Hawa Salmo 14:1. Salmo 53:1. Ang buang na ingon siya kasi walay there is no God, walay Dios. Sato pa si John Baramida, wa man siya Dios, matawag ni buang sumala sa Biblia. Ang imong Dios, dunay Dios. Ade dili na Dios sa siya. Dios nimo. Anong mangita mag Dios naman siya? Ikaw Anawa, nagsimba day kag ang imong pangutana absurd statement. nagsimba day kag buang kayo may Dios. Dili. Ang tao mag-iingnan na. Ang tao mag-iingnan. Ang Diyos, sino man na tao? Dili, tao. Oo. Tama na siya. Ang ingnan diha ni Salvista David. Isa pa. Salmo 14:1, Salmo 53:1. Sayop lagi na. Ang buang ingon siyang kasing walay Diyos. Sayop. Wa kay Diyos oh. Sayop. Wa kay Diyos? Naa. Ha? Labi kamanan ba? Akong Dios. Tumaga. Lahi si Muha. Dili ba? Lain-lain Ang na Diyos nga tayo. mong ito ang si Kristo laming kamanan. Tuo ka di.
Diyos siya. Tuo. Ha? Tuo. Tuon ka? Dili tinuod. Tuon sa tapaklaro kay hadlo ka tagok buang. Hadlo ka tagok buang kay mlikulikay mo ka. Karon. Buang. Ang Diyos akong gituo ang labing kamahanan. Why Dios Oh. buang. Tinuod na. Kunya si Kristo nga imong Dios yung siya ang espiritu way unod ug bukog buang po si Kristo. Ano ang asam ba sa buang si Jesus? Ingon man sa imong prinsipyo. Pwede ba? Asa mabasa nga buang? Di, wata si buang sa Ayaw imong itandi sulti. si Kristo tao. Ang Ang giingnan gipasabot diha nga tubag, there is no God. brad, Tao na material being. kuha na sa kukuwen. Oh. No sam Ang kay. imong kuwet Kuwent mo ni, sayop kayo. Nga why moingon ang buang why Dios. Karon si Kristo minguman why unod why bukog ang espiritu kang imong Dios espiritu man. Why unod why bukog. Pilay ang sir sa why unod ug bukog. Dili mahihap ang espiritu. Nonsense ang argumento. Di man ka motubag. Di mo na mahihap na mo. Honest ka brado de. Dili may espiritu, di mo na mahihap. Dili na ma-absolute invisible. Dili makita. Ingon si Kristo. Asam basa? Plus, Asam basa? Asa na Biblia de? Biblia na. Biblia. Ingon si Kristo. Biblia na. Why Biblia to basahon. Sigag manaway Biblia. To de ko Biblia to basahon. kinakahibaw ka na Ari galing da. lang ka mo na Wa. Marcos. Uwang ang memory. Why Saan ka? Kung sa nila sayop. Wa kay lamdag. Wa kay lamdag. Ang Karon. espiritu why unod why Karon, musupa ka nga. Conforme ka ana sa Musupa ka sa Salmos 31. Salmo 31. Sayop na si David. Karon, karon. Sayop na Ang buang di mo tog Dios. Sakto na dili. Sayop. Sayop na. Asam basa na sa Biblia na. Prinsipyo ha og ato ng tubayan. Di ba? Hasta imong Dios. Naa man na sa Biblia. Karon, ang imong ang Dios gipasabot. ay Dios. umutuom sa Dios man siya. Illogical. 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 Ang imong Dios dunay Dios wa. Di na Dios ang gudyang mutuo man. Nonsense sa dili. Ay Dios ba imong Dios? Diyos ang labing gaman, mutuo bag Diyos. Duhay na Diyos. Nung sa mga. There is only one God. Yang patuhuan mo kalaing Diyos. Ito mo yung sayop. Ala. Wala. Na. Lahi na. Panko. Daghang Lahi, Dios lahi. Dios si Rizal. Anyo ha, sa uban man ng katoliko man ko. Gali. Roman Katolik man ko. Niya imo mo ko ano. Sa Biblia oh, dira. Dugma na, kamatuuran. There is only one God. Santiago 2:19. Tinuod ka na. Usaray Diyos. Karon. Musupa ka ng Biblia. Mugamit sa kag Biblia. Ang Anang, supak usay Diyos. Ang nasa Biblia, subakon mo di. Supak mo ba? Yang upan, nga pili-pili rin ka. Oo. Ha? Pili ay man na. Di man Pati niya baga yun. Karon, pero arithmetic na. karon, Arithmetic ang- na di ko kasupak. dito o kag Diyos nga gila sa Katoliko wa. Kubag. Ang sa? Ang gila sa Romano o Katoliko nga gituan ang labing gamana nga Diyos. Imong gituan wa. Ang kitsa man. Klaro hara. Isipay. Ano, sa likoy na saga. Ang Diyos nimo. Ang Diyos, Jesus Christ. Si Jesus Christ, labing gamahanan nga Diyos, sumala sa unuan 5:20. Pinidig 1:8-9. Almighty God si Kristo. Ito, 2:13, dakong Diyos ug manuluwas. Naam na sa Biblia. Pili-pili mga. Imo ba ning napilian si Kristo labing gamahanan? Ha? Ipatay ra Romano. Karon dili Almighty. Nasulat ta diha. Almighty gani way makasarang. Duha may kiniya ni Kristo. Ihaw lag tao. Si Kristo tao dili. Almighty bugod na. Tao siya di. Tao. Karon. Diyos mo siya. Diyos. Tanawa, uyo na. Karon kay Pero lain siyang Diyos. niuyon mo na ka, karon na-record yun. Karon niuyon naman na si John Baramida, Atheist, Universalism. Niuyon na ka nga si Kristo tao. Nga, si Kristo Diyos. Wam kumbinso ka ala. So, dili kung Islam lagi. Ayaw, ayak simang-simang. Di na magsilbi mong argumento. Usa ka na imong Diyos. Oh. Usa ta. Si Kristo, labing gama, niuyon ka tao, si Sos. O, matuod nga tao, matuod nga Diyos. Isip tao, namatay, dili. Matay sa Oh. Diyos. Ang Diyos, Espiritu man, di makita, mamatay di. Mamatay ang Diyos? Panang nito, mo kay klaro eh. Pasyon pwede po. Way klaro. Ang Espiritu, ang Diyos, di na yun ang mamatay kay Waman. Oh, klaro kayo. Kay Espiritu, mamatay dili. Espiritu, wa, ang way unod, way bukog. Mamatay di. Di patay kay Oh, Waman. tanawon. Mao nang Diyos, Espiritu. Oh, sa ato pa day. Buwan ng Diyos. Ang Diyos wa man, Oh. di mamatay.
Oh, dili makita pasabot na. Oh, di makita diwa. Di makita. Oh, ningon kang naa nya wa di. Moingon ka na, moingon di makita di. Nusam ka. Tawara. Sana yung filosofiya. Ningon wa nya naa di. Oh, nusam na yung argument. Istorya ra. Sa istorya ko tanan. Istorya wa imposible. Why? Ha? Ang Diyos sa Katoliko yung anong baboy? Pwede na. May sa paghimo ano ba? Istorya. Ha? Istorya. Sa to pa day. Tumutumo ra na mo ha. Di may tumutumo. Tumutumo ba istorya ra gud? Tumutumo sana. Karon, ikaw ra man usa. Sige, ito ra usa. Ikaw ra Pero usa. maka sagang ka umuingon ko nga ang Biblia na ay bakak. Matod pa nimo. Akong basahon Biblia nimo nga na ay bakak. Nya. Kanina dili ka basa lagi. Akong basahon. Marunong kay ikaw. Kanina ipabasa ko nimo, ipabasa ko nimo, nya di ko mabasa karon basa na sa ko. Kawala klaro na. Di ba? Bila mabasa ka, nya di ko mabasa kanina lagi. Di ko mahatag lagi kuan. Mo ni mo duwa ra gani mo ha. Duwa ra gani mo ha. Kanang Biblia. Dara basa. Saya basa sayo. Dili na ingon nga. Kanang tanan gyud bakak. Karon dili dia tanan bakak. Sanay tinuod. Karon, diin mo ka ng prinsipyo ha. Kaningon ka ang Biblia, adunay bakak, adunay say tinuod. Diin ka ng prinsipyo ha. Susi. Oleh klaro. Diin susi sa. Nabasa ko na. O ako na ipamatuod mo. Sama karon kay. Kay karon kay nabasa man. Unsa man libro mo nabasa? Usa libro di ba? Imo nimo. Lagi. Kanang Biblia nimo. Ibang tanak do alisang. Di ka na prinsipyo ha. Amigo ka ang Biblia, adunay din. Saksi niyo ba nga di ko basa ang Biblia? Ano di sa mo basa kanina? Sige, tingnan sa. Gangag chance mo. Yan tingag chance kay luoy puta ba? Kay. Sige. Basahon ako ha. Ako sige. Ang bakak dire. Ako basahon nimo ang Ezekiel 29. Okay na. Ezekiel 29:11. Yak, iwagang sister ka na. Ezekiel 29:11. Sige. Ingon dire. Tagna ni bahin sa Ehipto ha. Ingon niya sa tagna. Ingon dire sa 11 ha. Walay tao batok ni siya silot sa Ehipto ni. Wala po Pilipinas. Ingon dire. Walay tao na ihalas nga mananap nga mutaak dini ug walay mupuyo ni sulod sa 40 ka tuig ang pangutanan nako kanus ang Ehipto na wadag tao so nang layo ra katuig na layo ra man kayo wa ba kasabo sa mga ibasa 40 ka tuig nawadag tao klaro basaho ko sa Kondre. Kasabot sa mga ibasa. Walay tao o ilaha ihalas nga mananap nga mo taak nini. Himuon galisor ka basa. Galisor ka basa. Di kay galisod. walay tao o ihalas nga mananap nga mutaak nini. Ug walay mo puyo nini. Walay mo puyo niini sulod sa 40 ka tuig ang pamutana kanusa ang hito na wala tao. Walay mo puyo. Di sulod sa 40 ka tuig. Sulod sa 40 ka tuig, walay tao. Oh, tanawa. Sulod sa 40 ka tuig, walay tao. Pero nilapas sa dugay na mga ina. Dugay nanay tao dito no sa mga. Asa mabasa sa Biblia nga walay tao dito. Saan wat ang tao ang hito? Atong sa sulod sa 40 ka tuig. Kanusa? 40 ka tuig. Ay, igo nang basa. Ang silot sa Dios. Ang Biblia, wa kay alambag sa Biblia sa role sa interpretation of the Bible. Ay mong gibasa gipili-pili ra ka. Gipili-pili, wa kay alambag. Dili ka wa kay authority mo pasabot sa Biblia. Di ka wa kay authority. Wa kay authority. Igo ra ka nagbasa. Asa may imong authority po nga mo dili nako mobasa Biblia. Ang simbahan Katoliko ano na yung magisterium. Ang authority mo sa Word of God. Authority nga mo hukom ka nako. Ha? Na. Sa may Salmo 7:24. Juan 7:24.
One City 24. Ayan, One City 24. Kay labot sa uwan. Kung siya wala, ikutlo mo na. Ingon dito nga. Dito ka na. Puso mo si Dikari ang manemper veritatim. Ang nonson We- multiplicanda. We can judge a man by the truth. Karon, hukman sa tao pinasigan sa kamuturan. Unya ikaw na ka nabasa. Ipili-pili, ibawa ka kasabos yung gibasa ka. Falsos inuuno, Oh, falsos. wala ka kasabos yung gibasa. Susur ka, wala ka kasabot, loy kayo. Pangutana. So ang simbahan, tulog na. Oh, sige, sige, sige. Kanus ang Ehipto na wadag tao para inyo na. Hagayon nga walay tao. Saway tao. Di na kwestiyon ng kanusa. Ano na problema mo ka na? Katubag. Ano na problema mo ka? Unong. Wa ka kasabos imong ibasa. Ang ato ang Sawa sa tao di. Way pulos. Nadi, naut na di tao ang Ehipto. Wa lagi matabo na nga nahutdag tao. Sa to ba? Ato pabaka ang Biblia. Wa mga kasabos sugdi ang sinuganan. Diin sa Ang hidings, paminaw sa. Ang hidings, paminaw sa. Ay, mga ay panggunit. Bayot ko ka tingali. From the cradle of civilization. Nanggunit ko ka, nawa. From the cradle of civilization. Bayot ka. Brad, Oh, sige, sige. from Kana. the cradle of Brad, civilization. ang doon ka. Huwag ginang Up mo siya. to this time, Oh. when did Egypt was uninhabited. Galugos, pumunta ko istorya ay. Oo, lagi ayaw, lagi in English. Oh, kana tanawa, in English ay kinumpia man mo. Ano sa ang Kinumpia na tao, mo in English. ang Ehipto, nawadag tao sa 40 katoy. Ganun ka. Namutana ka, silot ni sa Ehipto, hiding sa imong gibasa. Ang imong gibasa tumoy lang 11. Unsa man? Maminasa. Maminasa. Nawala ang tao niadtong nasilutan na sa Dios. Kay si Jeremias 29:17-19. Sikil man maminasa. Contextual ano sanding na. Tubagong di kag bersikulo. Paminaw sa Ihatag na kong history nga nawadag 40 katuig ang Ehipto. tubag. Karang silot hukom sa Dios ana sa Roma 2. Sa silot. Unsa may hiding siya tanawa? Silot bitaw na. Imong gibasa? Di na silot. Ay hiding eh. Na bahe. Silot ay pamakat imong gibasa dara to. Atong basahon. Kanang sultiha. Klaro kayo. Mutuo kang hiding silot eh. Sa Ehipto. Oh, silot. Karon silot. Silot. Karon kay tagna silot man. Kani tagna ni tinuod di ba? Dili. Ha? Okay klaro. Man ang Ehipto. Okay klaro. Di ba? What is silot in Ehipto? Kanang hiding ni silot mo na. Na to. Iwagi dara. Kanang maong Isikil. silot. Ang Isikil, silot ha? akong gibasa mo ni. Dara. Ezekiel 29 sa Ang silot nga Ezekiel lagi. Ay, mahulog na. akong basahon ang silot ha. Bad Ezekiel, bad. Ang 29:11. Buong Myanmar. Tanawa ha. Sige. Sa 29:11. Oh. Walay tao. Ang hiding, dara. Basa sa. O silot Ang lagi. silot sa Dios. Tinuod na diha nasulat. Tinuod. Tinuod ni kanang yung kamot to. Sa ubang Biblia, silot to. sa ubang Biblia ni, Oh. sa American Standard nga Aya dagag lain Biblia na unsa tagna mga bahin si Ito. Ay, dagag ang Biblia. Ang silot mo ni. tagna ni na. Tuma ni wala. Wa matuman. Ha? Bakak ni. Pero bakak. Beto mo sa tanaw wala pa mo po. Ayaw, tama. Dira. Walay tao mamuyatak nini ug walay mupuyo nini sulod sa 40 katuig. Basaha ang sinugdanan. Konteksto ra ni sanding. Ayaw, basaha ang sinugdanan. Kani, tinuod ni sulat ni. Kani ba? Atong basahon. Sige. Okay, basa. Ara. Sugda sinugdanan. Atong sinugdan. Sige. Kana. Sa ika-12 kaadlaw nga ikanapulo ka bulan. Ano sa ama ni? Ikaw rin basaha. Sili karon ko nimo. Di man di ka kamaw. Di, basaha ba? Basaha sa. Basaha sa gamubo ara ning wa pa ka kahumag basa. Wa pa ka kahumag basa di. Adlaw. Nya. Ikanapulo nga bulan. Ano sa ama ning ika-12 Ugdag basa. Di ka kasabot. Mura ka sumpay di. Ikapulo. Nga tuig giingon giingnan ako si Ginoo. Na kuha na kagtingog si Ginoo. Tao. Lakaw. Shout out to Jerilay ko. Sa hari sa Ehipto. Ug Oh. magwali batok kaniya. Anya. Ug sa tanang Ehiptohano Jerilay. nga nagingon ang Ginoong Dios Oh. mag-aaway. Kuska. May pabori mo kuska sige. Paraon Oh, nya. hari sa Ehipto. Oh.
buaya nga anaa Galito nagpuyo mo. sa mga kasapaan sa Nilo. Nya. Mo ni way Ginoo ni basa ng Biblia. Mga brothers and sister. Ako John Maramida, wala Ginoo ni basa ng Biblia raw. Babasa na. Literature Oh, ni. magbasa ng Biblia. Mune Pulong sa Dios dili. Mune nga dili. Pulong ni sa Dios eh. Mune nga makaingon. Pulong ni ka, sa Dios. Dili pulong ni Dios. O sabi pulong siya wa ni? Tinawag ko Ah. nagsuwat. Biblia word of God dili. Kinsa nagsuwat? Di ba pulong mo ni sa Biblia? Si Ezekiel nagsuwat. Atong tanaw di ba pulong sa Dios? Di may pulong sa Dios. Pulong sa Dios oh. No. Wala Sara. Dapa, di pa. Basa. Ang pangutan, Basa. pulong sa Dios. Oh, pulong sa Sige, Dios. sige. Oh, da. Diin din ay pulong sa Dios. Dara, atong basahon. Ug di istorya tao. Pulong sa Dios ay dara. Oh. Kaya ko sinultihan sa Biblia nga dili sultig tao, dili istorya tao. Ano sa man? Ano sa man Pagkatag kay? lagi istorya sa Biblia nga dili istorya tao be. Dili sa tao? Oh. Sa mo kasabot ay ka, kalisan mo kakuha Dili, nga. ang pangutanan ako, hatagi ko kakse o unsang pulunga din nga dili pulong ng tao. Dara, matod ba mo dili ni pulong sa Dios? Pulong sa Dios ay daw. Dara, daw. Iway bad. Dara, pulong sa Dios man eh. Nasa kuan kining Naglisod ko ganin. Adi ito minasan, may pulong sa. Ikaw eh. Luya ni mo eh. Dara, San Pablo nagwali gyud pulong sa Dios. San Pablo nagwali sa pulong sa Ginoo. Pablo. Oh, nya, diyan na. Nya karon Proverbs 30 verse 5 to 6. Ang pulong sa Dios tinuod. Oh. Si Pablo Dios de. Sa lugoon sa Dios. Diyas tao. Sa lugoon sa Dios. Tagay kong chapter nga dili istorya tao. Tagay ko. Dili sa tao. Oh, tagay kong istorya sa Biblia nga dili istorya tao. Libro sa Ginoo gyud. Adi lang karuha. Basahon sa Ginoo. Karuha. Basahon sa Ginoo. Kailan ko usa ka chapter sa Biblia nga dili istorya tao. Maura na akong Sa to pa rin mo dawat ka. Ini Biblia tinuod ni tanan. Mo mabasa ro. Ade way kasalanan. Matod pa nimo nangita ka nga dili sultis tao. Kung mabasan ko, mudawat ang Biblia tinuod. Nga. Ang imong gipangayo nga hatagi chapter and verses nga dili sulti tao sa Dios. Atagi ko. Motor kag Biblia. Usa ka chapter. Nga Kung sayang kani, kani. atagi ko usa ka chapter din nga dili istorya tao. Asa to istorya sa Dios. Dire. Nya karon, mudawat ang tinuod. Basa dayon. Dili, kondisyon ta. Ako pamikana sin. Oh, kondisyon ta. Atagi lang ko kondisyon. Sa nang anad ka sa sugal. Atagi lang ko chapter nga dili istorya tao. Maura na akong Langit ton nga binuhat lagi may bukuan nimo. awa na. Langit tong berhat. Galacia, pero Galacia 1:6. Brad, bisa magwalik lahi. Bisang magwalik lahi ipatunglos Ginoo. Kato pa, kung dili sa tao, mo na nga karaw no? Mo na si John Maramida, way klarong kalawasan. Unay tunglo. Way klarong kalawasan. Sabay Dios nga manunglo ug gusto siya nga pagiging. Tungloy, ano mga ni? Silutan pa mga ni? Ano man? Ug kamo dito sa kamusliman, tunglo man sa Wa kay klarong standard mo dai. Adto mo sa Wa? Rizalian, tunglo patay sa mo. Adto dito. Pero dire sa mga ETS. Luwag sa tanan. Awa mo may Ginoo. Reject the existence of God. Karon, Dire. 2023 naman taron niya. Makahatag Paminaw sa Dili, ang 2023. pangutana, Mugnaw mo kamot. Isa pa. Karon, Makahatag ka ba Sama. og chapter sa Biblia nga dili istorya tao? muto ba lagi ka ni Biblia? Nga tinuod ni. Adili mo kamot dawat. Tayo mong baruganan sa Biblia. Mingon ka nga, na tinuod na dili, wa kay klarong baruganan. Tuhanan. Kaya na status questionis wa. Tuhanan man ang Biblia. brad. Definition of term. Way klaro. Klaro na to nga mutuo ba kay ni Biblia kung gamiton. Kundi ka mutuway kapasalanan na. Ito pa. Ay, wa ka sabot unsay definition of term. Definition of term oh. Tanan ako. Wa giga. Pagkagi kong chapter sa Biblia nga dili istorya tao basa. Mo lagi tuhoy sa niya atong kining Biblia nga mo ni atong Kaya gamiton. nimo de. Atong gamiton. Dili ba? Kaya nimo sayon ana. Mubasa Di- ka og Wa man kay alama gini sa Biblia. Istorya tao. Basa Dili ka. mo nimo dawaton nga basahon ako. Ade, Pagapoy-kapoy lang ko. Pulong maka na Dios.
Unya. Imo dawaton. Berde. Imo dawaton. Imo do. Ayaw ko pa. Oh. Wala nga. Kumabasa na ko. Kumabasa na ko. Akong pangutana. Okay, klaro. Lagi kong chapter sa Biblia, Wa. basahon nimo nga pulong na sa Dios, dili istoryang tao. Ulong lagi din sa Diyos. Dili. Ha? Imo man kang ilaro. What sinanggo kay ka, ano man. Ikutlo na ko suwati Apostol Santiago, Pangutana din, ha? San Pablo, mingo tao ra po'y kagotlo. Lagi ko. Ay, baka ko ni mo daan ay. Lagi kong chapter Sinanggo sa kay ka. Biblia nga dili istoryang tao. Kaya nimo dili. Sinuwat mo ni og tao nga linamdagan. Sao man nimo? Dios. Linamdagan ko na. Dios. Ha? Klaro. Ha? Admit na. Makita din ang Diyos mo. Ano na instrumento, yun? Klaro na. Admit. Ato, ha? Huwag ka kasabot. Ang ginoo mo suwat, espiritu mo na. Ay, yabaga ni mo. Pulong imong Dios, pulong. Paminaw sa, Unsa may ugamit pagpulong og ana imong adunay people of God nga instrumento. Unsa may pagpulong anang imong Dios nga way unod ug bukog, way utok, way baba, way Oh, nipon. ano Diyos? Absolute invisible. Sao na? Absolute invisible ang Diyos. Ug absolute ang Oh, dili makita. Ha? Klaro. Wa, sa imong physical eyes, di makita. Ah. Kung mamatay na ka, makita na ka sa Ginoo. Kung mamatay, makakita. kung mamatay, makakita na ka sa Ginoo. Kung makakita ka, matod pa rin mo, dili ko makita ang Diyos. Tinuod na, absolute invisible ang Diyos. Nganong di makita? Hingpit nga dili makita. Sila pa. Nganong di makita? Immaterial being ko na. Di. Immaterial being. Tawa. Karon, Nganong di makita? ini kamatay nimo nato, maguna ka, Material. makakita na ka sa Diyos. Dili, Immaterial being ka. Immaterial. Pero material being ni di pa kakakita sa Diyos. Immaterial. Ay Unsa pangunit man? kay Example sa immaterial. Be. sayo na kayo. Unsa man? Usa sa branches of philosophy ang immaterial being. Paminaw sa ontology. Example sa immaterial. Wa ay pag una-una kay kuan ang immaterial being nga kuan gitawag og ontology ba, science of being. Paminaw sa di ba ka makasabot og libro kung kay filosofiya. Ano sa mga karon ikaw mo klarong kay kuan. Unsa may Paminaw sa unsa may namutana ka na kung unsa immaterial being, di mo ka mo maminaw. Dili mayo. Unsa may being? Ayaw ikuan nga, wag kay alamag na. Say kuno, unsay being? Ang immaterial being, Di sa pa ba? kani espiritu, Dios, namutana ka na ko. Being ato. Nangutana ko. Say unsay being? Na simang na saga. Awa kay Ang Dios, being. espiritu na immaterial being, hindi ni makita. Di ka kasabot og Dili being, na makita ang Dios. Dili himpit nga dili makita. Isay nimo mga tao. Unya karon, sabtan. ang imong Dios, makita man imong Dios, makita imong Dios eh. Kita og di makita. Ha? Unsa nga si imong Dios? Ha? Universe na may di makita. Nana, di gikan mo sa imong utok eh. Di kay sa utok. Ha? Na daan kita. Nya kana imong universe, gibuhat mo na sa imong Dios. Wa buhat. Gibuhat na. Ano sa buhat? Sa igayon nga gibuhat. Ano sa buhat? Adugay ng panahon oy. 4 billion na. Dili, ingon mo. Ibuhat na. 4 billion? Oo. Sayo. 4 billion. Sayo. Years. Ang universe, 4 billion. 4 billion Years. yuta rana. Earth. Yun nga yuta. Ang universe. Usa may universe nimo? Ang universe, sakop na ang Earth. Sayo. Pero sakto ang Earth 4 billion. 4 billion. Sakto na. Dili po. Kaya, Dili ingon ka karon sakto. 4 billion years. ingnon ka lang, round off lang na to. Sakto na. Okay na na. Okay, karon. Pero, Karon. accurately, Ang imong Dios, accurate. ibuhat ta ang universe sa Ginoo. Tapos pa. Next ra, basahon ako. Accuracy gyud ana. Sa kuan. Hebreo 1:3. Adili bina basahon ebidensya ni. Wa kay ebidensya, wa ko kay Ginoo. Kani imong Dios nga ito, gibuhat na sa Ginoo, gibit-bit na. Hebreo 1:3 sana. Diya. Okay. Ang tibok universo, Pagpunta na, kanus ani ikuptan sa Ginoo. Kanus ani gibuhat. Dugay sa panahon sa gibuhat. Dugay ng panahon. Unay Unsa mga pangutana. kanus sa Unay pangutana. Pandugaya na? Igbuhat sa iyang Dios sa pagkaanak sa mong iro mo na iyang pangutana. Loya Johanna. Kani imong Dios ando ka, gibuhat na sa mong Dios. Si Kristo diha na nila suwa pa na imong universo. Kanus ang buhata. Sa panahon nga lalang sa Dios. Sa panahon Panahon nga gilalan. ang maong kuan kanang kalibutan. Universe. Karon, kani imong Dios nga gibuhat sa Dios, dawaton mo di. Kani imong universo nga gituan nga Dios. Gibuhat na sa mong Dios, Jesus Christ. Dawat ka di.
Buhat ka, oy, si Kristo may Aday, wala mo duwata. Atong basahon Hebreo 1:3 tara. Da. Kani ang universo gikuptan ng Santo Niño. Biblia. Ha? Nya musahim, mutan na kag Biblia. Tanawara. Kung dili pabor mo Biblia, di ka mo dawas. Kung pabor dawas. Wa kay klaro na eh. Dagang sayo. Galibog ka. Moingon ka nga si Muna. Kristo mao ang Mo'y nagbuhat sa universo. nagdala. Oh. O sige. Creator. Kaya pangutanan na Ah, ko. sige. Gudawat ka dili. Kano saan tuigan niya buhata? Panahon lagi sa pagbuhat niya. Tuig man yung lahim ng Ginoo nga. Tuig. Paminaw sa lahi. O, diya pa yun. Ang Ginoo paminaw sa dili na pareha nato nga tuig lahi na kay usa ka libo ka tuig sa tao sa adlaw ra sa Dios. Kano saan? Ayaw ko pangutan na anak kay laom na kay na. Mayabag ka. Labaw ba gani ka mao kay buang man imong lugdog Dios. Ang usa ka Buang adlaw ang kuno sa tao. Dios, usa ka libo. Oo. Ang pangutana, kano saan na musugod ang usa ka libo ka tuig nimo? Ano, diya ka na problema? Ano, di ba? Diya ka na problema Tama na? ako. Diya na problema ka na wa. Na problema ka wa. Ugma Di ba na problema ka na wa? Problema. Ah. Sige, Wala problema dadon ka sa mari. Magbisalon ka kay para makikita ka sa Dios. Oh. Pangutana. Oh. Kano ang usa ka libo nimo musugod? Ay lang kay di ka kasabot na. Lawom kay na. Sabot. Kaya Kay di sabot. ka kasaysay. Kaya na kay imong Dios gibuhat Ah, lang. ano ni? Roman ni Dapat Kristo. yun. Dapat yun, ha? Wa na ka, di ka Ingon kabaos, nimo. di ka kabaos. Ang imong Dios. Ingon, wa na ka. Ang imong Dios Ingon nimo. ang imong Dios. Gibuhat lang sa Ginoo lagi. Pangutana. Oh. Unsa ka kusog musutoy imong Dios sa universo. Sotoy ko na unsa mo ro makireplano imong una sa Ginoo. Wa na imong Dios. Ang imong Dios ba imong una ba murag eroplano musutoy. Murag bala sa pusil man ay. Ang Dios kani. Adera absoluta simplex presensya. Wa sabotan na. Absolute simple presence. Na adirin Dios sa Leon Kilat, Cebu City. Na dito sa Amerika. God is everywhere. Na sa tanan. Dili na nimong patuon mo ditong naamo sa tanan. Unsam taong dahil. Tuwa po sa yawa. Di na kapektar ng yawa niya. Dili mo gani everywhere ang yawa. Dili mga everywhere ang yawa. Everywhere ang yawa. Kada sulti ni mo sayo. Di ba? Yawa everywhere? Wagi kay na Ang yawa everywhere ka naamo ka dito. Asang basa? Asang basa yawa? Istorya. Oh, sorry, asa? Wa na ka, tikuka ka. Bisag asa ka mo dawa. adto brother friend na ang yawa nimo. Asa rebit? Bisag asa ka. Na to di kag yawa dai. Ana ay yawa. Di mo mo to Ginoo gani, yawa na mo mutuan. Awa ra. Tama. Si John Maramida, di mo to Dios, yawa ba yung tuwan? Uban mo siya wa? Ako nagtuo ko ana kay wa nay klaro. Way klaro ya. Nito o di ka, way klaro. Way Basta way klaro. klaro mo na ito. Tagaluoyan ni mo Asayo. prinsipyo oy. Tanggapan Genesis buku. Shout out Brother Wadi. Brother friend. My idol, by idol Iwadi. Si Baramida, di ka mao di ka makalibel sa imong Diyos nung kaalam. O na, dili na o. Na gina Genesis sa bukog. Dili ko kalibel sa Diyos nung kaalam. Usa may gitubag nyo. Siya? Dili ka kalibel Diyos nung kaalam. Ha? Di ka kalibel ba? Ha? Kaya gipakita ng Sa Diyos Diyos nung nung kaalam? kaalam. Oh, sa tubag mo. Oh, og Diyos no. Genesis eh. Si Genesis eh, Genesis. Bro, Genesis okay. Kalibel sa Diyos nung kaalam. Oh. Anong di man kakatubag kumusta na? Oh, sa man tubag ka. Kumusta na? wa- Unsa ka kusog Unsa? musutoy mong Dios sa Dili God is everywhere pasatoy mo dinata na nasa tanan. Unsa ang taong ka? O naas tanan. Nasa tanan niya madto sa dito. Sa Naapot sa pagmura. yawa. Dili kay paapektar ang awa niya. Ang yawa di na kaunsa. Espiritu ko na. Ang imong panghuna, ihimo man imong tao ang Dios. Tanan. Yawa sa yawa. Di sa'yo. Dili ang yawa, dili na God is, dili na everywhere ang yawa. Place mo na. Ha? Ang iyang Unsa? lawas, mahimo mo ng place. o Ang yawa? Atong dramatikal. Ang yawa? Ang yawa? Ano unsa ang taong Sa ka? sineo, mahimo mo ng place. Mayawa, di ba diya? Asa nila sa mga ang yawa? Mahimo mo ng Yawa. Unsa naman taon na may amigo? Dali sa ibo, ayaw. Pwede na, may istorya, kaya ano, why mo kiblis eh. Mo na diya. Naunsa naman kayo, ang sa nila, simong yawa. Himuon, Ang rilo mo yawa pa na. pwede po. Ha? Pwede, basta istoryahon lang. Francis, what time mo na? Ang imo kong Diyos, Wala pwede nga. ko na imong amiga. Matod pa sa Sirach 3:22. Daghang na nangasalaag sa mga pangunahuna, prinsipyong dilimaw. Conforme Pre na John Baramida. ang imong Diyos na imong ng amigas. Unsa man? Dios nga espiritu na nasa tanan.
Kani imong Dios nga gituan nga. Ay imong Dios nga gituan. Ibuhat ang imong Dios. Espiritu. Pagtuon oy para makatuon ka. Asa pa? Para makato ng mga tao. Dili. Unsay espiritu? Way unod, way buko. Oh, lagi. Kapag ako nagisay-say kanina. Imong Dios ha, way unod, way buko. Ang pure spirit man. Adia. Ang way unod Unat plus yun, way para malangit buko. ka. Pila yan, sir? Para dilim na maihap ang espiritu. Walay unod plus way buko. Pila yan, sir? Walay unod plus bukog. Tuba. Duha ka buo. Buko kayo. Duha, unod og way bukog. Simple arithmetic di ka mao. Ayaw idada ang material being sa immaterial being. Wana. Dili nimo magamit ang ni premise sa immaterial being. Nya nangutana kag material being. Oh, tanawa di ka pagtuon og saktong filosofiya. Oh, matod pa nimo. Filosofiya, the handmaid of theology. Science yun eh. Usara, logic na. Kami na sa nya. Pila yan, sir? Tanawa, ang imong pangutana nag-premise handak immaterial being spirito. Nya mangutana ihapon mo. Makita na po rin material being. Ug di ninyo kaya mo tubag binuang. Illogical, your question is illogical. Ug kaya ninyo illogical. tubag nga murag binata Nonsense. nga istoryahon Binuang. lang. Ngunit Ayaw ko irambol ang material being, immaterial being. Imo mang irambol. ngano? Immaterial being ko na. Ngano number? Ayaw Ngano irambol. number? Material na. Lumiro gud nung samday ka. Material na. Ang suwat sa swan. Asa ka man kakitag Makita ko na utang nga number. sa to pala ang numero makita dili. Di ba ang numero makita ba? Masayran, Ang numero makita dili. dili makita. Dili makita? Dili makita. Binuwa ka na ang 20 tanaw. Buwas lang. Nawa 20 man na. 20 makita dili. Yan. Deb. Muni way kalibutan. Way kali alamag manay ka de. Way kalibutan Way kay alamag sa looy kayo. different. Kung kuang kag filosofiya. Ang Nagtataka lang ang gasmag mga driver magtaka kang biyada ba. Ang number kundi Mga driver present magtaka biyada. lang na siya. Mao na diha. Present matawag sa Oh. piso. Matawag siya. Zero. Matawag siya. Dera gisuwat ni Genesis sa imong tubag itubag niya daw. Ha? Itubag niya daw. Genesis Seller Bukog. Ang imong katbang Brad Iwede nga si Baramida deraw na Sige. base sa iyang mga pangatarungan wala agyud makita nga balido sa iyang paggipanulti O nganong dili bisan kaya. gamay na lang luya din mo tabaga Brazil Pero Brad kanang Brazil gasulti, Brad Genesis ha? okay Pero kanang gasulti. Brad Genesis Pareho ra mo ana nga umatubang nako. Di po nakatubang. dera siya giingon ka Ha? wala pa siya na Kinsay luya kanido? oh Kanang Oh. gasulti ana. Brad Genesis Isag mo tawag ka utubang Brad nako. Genesis Pareho ra na Oh, nimo tama. di ka maong utubang. Di apa kilain dire konsumisyon Isag umatubang nako. ka ana John Baramida walay Dios. Ipakita nako nimo. Gilibog siya sa iyang kagulingon. Ikaw gani? Tama, gilibog ka sa imong kagulingong pangatarungan. Nga hilabihan, Sayop. kahugaw, nga wa gayoy base sa Biblia. Sayop na. Looy kay ikaw eh. Sayop. Looy kay ikaw. Ano man? Idol Kubil. By the way, this. Ako mo kuminto po ko niya. Nga Buto- pareho ra silang- buto- pareho ra na Buto silang- budi ko no kay ingon alang tanggapan. Buto Okay. budi ka, wa kay klaro. Oh. Utro mo sa nang way katarungan. Pero makita man din ron. Ha? Yang ang hukom diha daghan kayo. Sige. Sao na no. Makita man na ron. Buto budi. Bla, ha? Espiritu. Way unod. Way bukog. Ug pilay answer. Di ka mo. Ay isadol material og material unsa man ka. Yung pangutana. Ang Una-una siya Ah. ang number. Ano? Material. unsa man na? Kana numero man na? Unsa man na? Material. Makita na dili. Representation na. Diha numero 20. Kana makita na dili. Representation. Di ba? Pangutana makita ba? Number lagi na. Makita dili. Representation. Makita dili. na. Wa na daog na. Man. Daog na. Gianggo na nimo makita kini ay numero. Mana. Wa na. Pero ang number. Wa na sa korte ba tikuka na. Di, sa matwa kay kalibutan. Oh, wakil wa na. Ayo nang giga. Dili nakakabahas John Baramida. Pag-ampo na lang bro John Baramida, pakita ka Diyos nga labing kamanan. Ang Oh. pangutana nako Oh. nga ang Ang rosaryo hanay sa una sa man. siapa karon na. Ang way unod. Iya taga ko ni rosaryo sa pista gridyo. Asa ang rosaryohan? Way unod. Asa ang rosaryohan? Di nimo kaya. Asa ang rosaryohan? Di ka pa. Ang rosaryohan ba? Ang Wa kaya di imong sagol. Dios, unsa ka kusog muluan. Ang among Dios gibuhat na sa among Okay. Dios. Ang imong Dios unsa ka kusog mulupan.
Adi, mulu paro na sa nang dapit, mulu paro ni Oh, mo na. okay. No. God is everywhere, God. Naapot sa siyawa. Usa man? Naapot sa siyawa. Yawa nga to sa impierno. Ah, sayop na. To sa impierno. Kasi mo apas ka. Ang yawa, to sa impierno, yung maapas ka di. Oh, karon. Anong Diyos ko apod sa impierno? Dili maunsa, tagmanto siya. Tanawa. Dili maunsa. Tuwa ba sa impierno? Tuwa, dili maunsa, dili mapektaran. Di maunsa, di man. Dili maunsa kay, gamahanan man, labing gamahanan. Di ka Oh. maumutubag. Oh, wala, looy kayo. Oh, wala ginawa karon. Sana mo ne. Okay, dito sila Andrew. Da. Ang imong gipakita nga performance diya sa mga pangutana ni Brad Iwedi, bisan ang elementary pupil makasabot nga way nada ang pamahayag Hindi niya kaya. ni Pareho na Youth, mo, di no? kaya matubag. Bitul of useless. Bitul of useless. Lo, Looy kay gawi. Oh, sa Ano mo, komento, natanawa. pero sa Oh, aqua reality. Reality, Kabaho ka bang tubag? Dilim ka, nonsense sa mga pangatarungan oy. Tanawa. Pwede sa sa ano mo? Kay tubag pareho ra mo ana. Ha? Unya. Padadaan na. Unsa may mga wa may nilaban mo sa gusto? Wa? Wa man. Ako na siyang Gilibog na sa pangatarungan mo na. Gilibog. Liman. Wa mo kay Dios nga gituan. Pangutana na ko kay Oh, defense. sama. Imong tubaga. Oh. Suwarat pangutana wa tubaga. Lagi. Unya. Ang imong Dios unsa ka kusog mulupad wa kay kalibutan. Dili na langgam mo Dios kay mulupad pinasa. Dili na langgam. Ang Dios nga matuod absolute invisible dili makita. Siya makagat. Paminaw sa God is everywhere. Almighty God. Naa sa tanan dapit. Yung paluparo ni mo. Iniglupad, duwa na siya. Dili na siya Kauban tanan. sila sa yawa sa Saksi impierno. hubang mo ka sa una dahil. Kauban sila sa yawa sa impierno. Dili magaduo lang daw tanong kumayo. 2 Corinto 6, 14-17. Muni ingon nga maayong debatidor O siya, ito ba kayo? To aba imong Dios sa impierno God is everywhere lagi. Huwag kang kasabot To na. yawa. Ang yawa, kontra na sa Ginoo. To Parehan asya mo. dito, asya dito. Ang yawa, wala mo to Ginoo, parehan mo. Di. Alagi, ang yawa, parehan mo. Yawa. To aba imong Dios dito. Namang yawa ro kilid. Nagatubangay Yawa sila sa lagi. yawa. Ang yawa, Di, punta na. sa tubangay, tao ba rin na? Nagatubangay ang imong Dios. Tanawa ra. Tanawa. Tanawa. Naatubangay. To nakatubangay, material being na eh lawas. Parehan ka nagatubangay. Imong Dios to as impierno. Dili maun sa God is everywhere. Sa asa siya napita. Tapos ligid uban pa. Nasa tanan nabi. God is everywhere. Lagi. Tubaga lang. Ito ba ka? God is everywhere. Oh. To asya. O yun ka dili. God is everywhere. To asya. O yun ka dili. Mutana para mahibawa na. Iba o yun ka na di. Di pa. Nam kay Diyos mo. Atong pangutanon. Kasi mo tanong Diyos. Susiho nun. Oh, sige. Pangutana. To apot siya sa gibarugan sa yawa imong Dios. O yun, isang God is everywhere. Siya. God is everywhere. Imo pinustahay man na. sama day. Sugarol ka. Sa mo dahil, labaw pa rin sugal. Dahil sugal yung madalag. To aba imong Dios sa gibarugan sa yawa. Wari